Good morning mga kabangas. Good morning guys. Ako mga students karon sa akong first subject, first section. So gipagana ko silang mga activity. So gipagamit na ako, gipa-maximize na ko sila sa ilang cellphone. Gipagamit na ko sila sa ilang cellphone nga katunay data. Gamit ako sila sa AI. So, i-maximize na to ning new technology karon. Dili na to ni ihangol sa mga bata. Pero I let them explain and understand nga ilang i-comprehend ang AI. Sa nang nada ilang sabto ni ilang i-paraphrase ba? Na-comprehend. Gamito na ng AI as a tool. Di ba? So, busy sila karon sa ilang grouping. No? Sila yung mga topic. Our topic is all about sexuality. Alright, today is Monday. Sila karon 17? August 17. Ting bayad na sad sa motor. Yo, what's up, yo? Ano, pag-answer mo na. Mga tambalos-los. Pag-answer na, ag-apil-apil pa ka sa kong vlog. Ag-apil-apil. Bawal mo. Ano? Ready na? Ready na ba? Kada grupo, kasi una. Wala pa. Wet sa wet. Wet sa si sir. Let's okay. Do not forget, give example. Kada naka-assign sa inyo, hatag example. Tanawa sa AI na yung mga example na kanya. O sa'yo example niya, 5, nakailang isa. Isa na ka-example kada point. Shout out ko no. Oo na mo. Shout out grade 8 becoming. Shout out what's out, shout out. Kusay ka muna. Awas sa mo niya, balik sa mo din. Wala kayo tanawman. Dito na lingkod. Say the name of the Father of the Son. Unsa na may nuni? Sipag to, pare. Bangas ka. Sit down doy. Tarong sit down doy. Ginumahog ka niya. Sa Luzon na yung lubot. Tarong lingkod. Nana dyan na yung purol nga pa. Hul. Kumuha na lang na. Usok ka na ilang ka ng bagi-bagi, hul. Meron mag, okay lang, malon nga brief, nagbuslot nga brief. Ating na. Dilog-dog, okay na ka niya. Bantay, ipagamit ng cellphone for research purposes. Pero inyo nang gidula-dula na karon, imbarag ginakaroon. Kailangin mo. Okay, ulo. Example ako, sir. Pasahon lang. Sound lang. Sir, sama. Ha? Ano ba? So na, grabe ko kagwapo. Grabe git. Dungod sa kagrabe, nagkalibanga ko. Katawa ni Lugdog. Tawap. Lugdog yan. Mau na kilat ron.